Anyang laki din! Ngam pihulo, ang mamat nga dan kaayan-ayat ko. Iso ni Ingo. Ang payasak pa lang ti pagdatunam. Anya lakit din aya. Asawan tupay kat agawan da. Da kay tukit din nga agayan ayat pay laeng. Sanay. Oh. Nusakto ti maasawam. Sukdalag amin abitwen. Kat isagot ko para ken ka. Nusakto ti maasawam. Langit ipariknakken ka. Saan kan tupulos nga agrigat, ponyang my love. Amok, ken mariknak, nga, adamat pa naggustom kanya, saan ka di? Kwa, Uwan ko nam ngaminan, wen man lang. Kunakon ka. Ngam, pihulo Sabay ko mata mauray mo. Ha? Ikan na ko may tinananay apanawon tapno maibrik ko pa ni Ingo. Ay, nayaso! Nakaragragsakak iti day tanga imbagampon niya. Wan. Sige. Urayak day tanga imbagam, ha? At sapay lako, ma. Tasaan mo nga ibabawi ti pangandang mo? Anyat ko ng punyang. Break mo ninggo. One friend, ibrik kon. Nauma akon kan kuana. Nagbasit tumat nga minjay. Kuana. Anya. Ninggo, nagbasiklo sina. Kat nung nagdagkala na tao. Nagdakkel na tao. Ngam nagbasit nga rod. Kasla siling labuyo ko nagtumag. Ha? Anya lakit din. Ay, day talang ti makagapo. No, apay nga i-break mo day tao. Ay, kat nung nakasingsingpat ninggo. Sana niya. Nasingpet. Ngam nauma akon iti nagbasit alusina. Siguro, no, adagar-aram king kanya. Iswa, kasta ka. Amok nga minti ugaling punyang. Si kakit timot. Katwan, when no saan lang tisumpat. Ay, siguraduam lang, aday talagar aram keng kakat, dakdakkel nga amang tilusina ng ninggo. Anya? Nyalakit din. Tanong isuot lang nga batit. Awan mo la Cherbina. Ay, nyalakit din ko na man eh. Saan ako nagpalpalikaw pa, Ingo? Ha? Dahito yun ti maodya pa nagkita kan pa nagsarita ta. Punya, mabit lang. Anya ka din na kitang ibagbagam. Umakon kan ka. Awan man lat makita ka future ko kan ka. Isa kasayaatan, agbreak talangan. Anya? Ni, punya, awa mati mo ka nagkurang aking ka. Kan may isa, ingkarikin ka, ngay ti kabitan na panawan kat agkasarta ko man. Ay, pasensya kan, Ingo. Ngam na po ka, wanti pa nagayat ko kan ka. Anya? Awan matlat sirbina, nagtalinaad adatalata. Si kalaang mati agay-ayat. Isa kasayaatan na, agbreak talangan. Anya, kamatan punya. Naglakalang para kin ka nga ramidin dayta. Mang sapol kalangan iti sabali nga ayatan kan ikasarmonto, Ingo. Makadlawak man anak ka. Kasla manumatan alawas, asaan ngayon imay ni Ingo, dito'y balay. Kasatong kumanga umay pa lang dito'y balay kat awan kamin, tatang. Anya? Ne. Di ka maawatan ah. Anyat kaya't mo asawan nga awang kayan? Imbrik man kasta. Wen, tatang. Nauma akmatan kan kuana. Anya? Awan nakita ka future ko kan kuana. Iso nga inbreak ko na. Future ka dyan. Ti ko namkit day, at sa baling agar-arim kan ka. Iso ang naglaka para kan ka, ti panang i-break mo kiniinggaw, sana ya. Itatang mo. Kahit, put na matibagbagak. Kahit nung nakasingsing pat ni Ingaw. Ang i-break mo kit day. Heh, Jack amaw, no anya klase a panuno ti addaken kapon niyang. Tatang. Ina, among friend, nakaragrag sa ka kita, promise. I'm so happy!
Wen nga ron. Nakadkadlaw ti kinaragsak mo ka. Siguro, ultimo apet mo katagkat katawan niya. Ay, uno! San lang agkat-katawa si Kaag? Palpalakpak paikit diya. Anya. Ayan niya lakit din, tagpalakpakin. Katapa naragsak ka. Ibaga mabarang maragsakan akmo, tadi kabukbukoda. Ay na, inbreak ko ni Ingo. What? Talaga kaya mo ng paypayso ng break ng go? One friend. Imbagak matunkin ka idi, ana uma akon kenkwana san aya. Kat, anya nga rotita. Nakasagana ako na mga klon ken ni Piolo. I know. I'm so excited, you know. Ay, garampingat ka talaga. Danga. Katanya nga'y kumatikinayat mo, iti daya piolo. Apay, san mo aya makita iti langana ha? Kasla ni Piolo Pascual matla. Agraraman. Aday umot, Ay, kasla piolo pasma. Ah? Mabalin siguro, no? Kasla grupro pa nga obat si ni Piolo Pascual. Anong karupro pa ka dyan, ay? Si Kamot, Killjoy. Sa pala kumapunyang. Sa pala kumatasan kantong agbabawi, di kastang inaramid mo kini Enggo. Apas talatan imbreak mo yung tao, anya kalakit din. Apay po niyang, pudno ka di tinadamag ko? Oh, anya mananday ta ami. Imbreak mo ka namatan ni Ingo akasinsin ko. Hay, wan ami, pudno dayta. Nauma ak ngamin, hindi kasinsin mo. Awan makita ka na pinta sa future ko kenkwana, isungan break kun Anya? Ay naapo po niyang. Ti ko namkit di, nakasarakan iti sa bali. Isuan naglakalaang para ken ka, ti panangi-break mo ken kwa na. O, sana ya? Anya? Nasingpat mat ni Ingo akasinsin ko. Awan makunak ken kwa na. Nagagat ken saan mo ta babaero. Nadamag ko ngamin nga, agar-aram ken ka dayjay apyolo ket. Alawanan ami. Ipudno kun tipudno. Ibagakkan kan. Agar aram kanyak ni Piolo. Kat impromise na kanyak. Asok dalan na amin ang bituan nga ito nanto kanyak. Kat langit ti parik na kanyak. No agasawa kami doon. Anya? Wan. Ni ngamin Ingo. Kat pulos nga wan kari na kanyak akas iti kal ni Piolo. Iso ano siya klamay sa piliyok ni Piolo. Hay, nako, agtag-taga-inup kansa. Bueno, talaga ano dadaulan ti ulom? Ah? Kasano man ay bagaday ta? Kat, nagkarimot ni Ingo ken ka, nga iti kabiitan a panawan, kat ikalay sana ka. Ay, saan? Awan ti kalay sa mapasamak. Mangsapol langan iti sabali nga ayatan ka ni kalay sana. Period. Anyat ko na? Agdanatan, Piolo? Wen po niyang. No napudno ka kanyak, kan no napatigak ken ka, umanugot ka itigayat ko. Anya? Total, awan kayong mutan kiniingko sana ya. Ay, Kas iting karik ideken ka, sukdalek amin abituan, isagot ko amin ken ka. Ken kang runana, langit ipariknak ken ka. sakpay lang ko mga ruta saan kang agbaali, Piolo. Saan? Isong nga ron nga ibagbagak ngagdenatan, gaputak kayat ko nga ipaneknekken ka ti impramis ko. Oh? O sige. Umanutang nga rodan iti kayat mo. Ay na, nakaragragsakak iti dayta nga imbagampon niyang. O sige, umayak to iti balay inton bigat ha. Ipakada ka iti amam. Tapno awan makunkuna na kanyak. Apay punyang, imbadag mo ka din day ta panunot mo, ha? Iso asaanan nga agkorkor ha? Itatang mo. Ni tatang may.
Nasurok lang ang makabulan ti relasyon nyo iti dadya Piolo. Ang amitag din na kayaon? Tatang, nasingpot ni Piolo. Awan makunakkan kwa na. Anya? Kasi ti kanayon nga ibagak. Langit ti parik na kanyak. Taday Na. tatin karina. Kan sukdalan na kano amin nagti bituan na isagot na kanyak. Hey! Jack amo no anyat aramidag kan ka punyang. Awan pagdanagan nyo ko nakadi tatang. Anya lakit din. Ala, no saan mo adanggan ti pamagbagakan ka? Makamukan! Ah? Nga! No anyan to ti pagbanagan ti panakidinam kan kwa na. Awan pagpabasulam Ta anak mat anang kurang anang bagbagakan ka. San pagkakit di punyang! Oh my gosh, talaga punyang? Wan. Oh, apay ka sa reaction mo. Ay, Seryoso akiti ibagbagak. Agden na kamin kini Piolo. hay nako, nakuntumanan. Hay nako bailain. Diya ka muna niya tiba kaking ka, danga. Awan pagbabawi akiti desisyon ko. Tamo nga agbalinak to arena iti den na dadya Piolo. Hay, Reyna, as in Reyna? Wan, Reyna. Takasiti kanay nang ibaga kanyak. Sukdalan na dagiti bituan. Kan langit ti parik na kanyak. Hay, diya ka mo king ka. Mamati ka mat. Mamatiak ta sincere nga ron ni Piolo kadagiti karina kanyak. Sana kas kani Ingo. Awan punos promise na kanyak. Ha? Kan mainayon pa iti kinabat titilosin na. Hi! Ha? Apay nakitam? Ah? Ay, salbag ka. Diya ka mo king ka, babae. Ngamsapay lang kumatasan ka itong agbabawi, kunak manin. Nya langit din. Ay, anya kamutin Piolo. Amumut amasikugak ng... Apay kasta ka? Kanahan kamutin na marambihan na sumangpot. Punyang! Sa dinoya ti papapanam. Awan bibiyang mo na, no? Sa di naman ti papanak. Mabisinak. Anyat inuton masidaan tangay. Agsaludsod ka pailaan, nganyat linuto kasi daan, kat pulusmat nga wanyaw awat mo kanyak nga igatang. Oh, san aya? Niko. Talagang awan sir-serbi mga babae. Sumung-basungbat ka pailang mat. Ayang iti araramidam dito'y balay nga agmalmalam. Siguro, agit ita kas kadag cellphone lang niya. Anya kamutan. Basta agtong pa kamatlatan. Unay kan Piolo. Diyak lakit din pagaro pa kastigayam ti mapanasak iti denam. Salbag ka. O di agawit ka. Kastalaan ka simple. Maturugak man lang. Amangan na niya. Pa'y ti maaramid ko kanya. Itata na karingkan. Agsarita taman. Piolo. Bigbigat Sardengan na, pangasim. Awan bigbigat na nabayagan nagtip-tip pelakan ka. Neta. Apay, talaga ka din awan pagbaliwa mon? Kastamon? Anay ko. Kunak mat asumardeng kan tabigbigat. Ngam na sumanoo ka pailaan nga babae. Nayunak pa iti tasipat mo. Anay ko na ya, Piolo. Talaga gaya man nagalas ti ugalim. Nakainom ka man no saan. Katwen! Anyat panag ko na maya kanya. Makitkita mo ta masikuga kon. Kastakit din tararamidam. Basta lata nagtungpa ka. Anyat amok ngay. No saan ko ako kwa day asikog mo. Oh. Anya? Kasta tibagam kanyak. Kaya talaga met. Iti kinaadot ni nagbalin a boyfriend mo. Masigurado kaya asak ti amana day ta. Mga no day jaymot nga inggo. Anya? Sa bagay,
Saan kan samot ngamin na makaputot ta? Supot ka ngamin. Anya? Supot, supot, supot! Nita! Agalas peto galim, supot! Nita! Oh, matkinas ta, bakit? Ay, awanan ba inday niya, Piolo? Ay, malagi mo kanina, pati kanayin mo nga ibaga kanya kapon niyang. Ha? Kunam, ingka rin ni Piolo king ka asok dalin na amin na bituan, katisagot na king ka. Kan langit, iparik na naking ka, nga manyangay ta. Anya? Wan, pud natin nung palna dagiti karina, ngam nasobraan laeng. Kumbaga, na lablabos pa, ngam sobra. Si kakit dimot. Kawan mat. No ide, kating karina alang, iti parik na nakin ka. Ita, intupak na lakit nga ruti langit king ka. Ah, Ulita ka. Intupak na tilangit king ka, punyang anyalakit din. anya? Kanakasim man dayta. Ting karina, iti king ka, sukdalon na dagiti bituan. Nagbaliw itan. Tal daw kan rabi makakit-kita ka iti bituan, naggapo, iti ba nang tungpa-tungpa na king ka. Oh, anyaman nga oras akayat na, kasataramidan na, nilakit din. Nalabos mo teta nga ibang baga. Ay, nalabas no nalabas, ngampod no, dagiti bagbagaking ka sanaya. Intupak na lang arut king katilangit, makakita ka pa iti bituan, ora imbal aldawan. Nilakit din. Dayta ket ti kunaken ka punyang. Tatang. Kunam ide, langit iparik na naken ka. Ang amanya nga ita, kasla impabagkat namat ken ka ti lubaw. Salbakit day. Lakamam ti bunga ti aramid mo. Nagsingpet lang arud nga minan ni Ingaw. Ang no apay pay lang amin anapan mo insukat iti deja piulaw. Pagbababawi ako di amin, tatang. Agbabawi ka itaangam. Naladawan ti amin. Nalpasan ti amin. Kita man day talangam. Kasla binagkat mo ti lubang. Tatang. Uray masikog ka. Ala, panawam day lalaki. Awan, tinapintas amasak bayam kan ko ana. Agsubli ka langan dito balay. No nagtangkan tumang kami day taulam. Piolo, piolo. Piolo ka dyan! Kanyang lakit dinaya! Anyat ko na? Panawan na? Wan, agawi daklangan ni Jenny tatang. Kaakaasyak lang iti denam. Anya? Kunakman, no langit ti parik nam kanyak. Saan mat? Takasla tupak mo matan kanyak ti langit. Kadukat din. Kunamay di, sukdalam da kiti bituan, kat isagot mo kanyak. Ngamita, gusto di ko nada. Imalal dawan na makagit kita kiti bituan, kapot iti katutungpam kanyak. Nagadulakit din na drama mo na yapon niyang. Sana nagdram-drama. Nasaysayat pa naglinipat talangan. Oo, nyo, day tati ko namti sige. Sino ka kumamat nga babae? Saan ka matakapintasan? Anya lakit din. Sige, panaw! Ita, nagsubli ka man na ni Jabalayo, akaslawan anyaman na. Wen nga rod, naibaglakit din ata nasingputlat na ni tatang kanyak. Mamatpati kan tumat nga may iti karidag iti lalaki, akas kinipiolo. Saan na maulit day jay, friend? Promise. Promise. Ay, rumbang laeng. Nagdambel ka launa, inaramidin tumanday ta. O niya nga tirupa mo, isarang mo kinainggo, nubilang lang. Di ka nakababain ka, loka. Ay, kanya ngay nga rod. Very proud ka ng ibaga. Masigurado man naragsak tibiyag mo, iti din na ni Piola. Nga manya nga ita. Impisa langit, imparik na naking ka. Impabaklay naking ka, tisibukal, alangit. Saan na maulit ko nakman? Saan na maulit?
No pinanunot mo kung maiddi dayta. Awan ko mapagparparikutamita nga. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, naggapuan bere. Ay, napanak na kimisa, Uncle. Nay, bagmantay, naldaw kan sa mapan makimismisa. Ay, makit-kita na, Uncle. Ketwain, agduduma pa'y tibadbadaw. Ay, madlaw mo magayam. Amom, jak ngamin kaya, ti maipada kadagiti daduma, amapan makimismisa dita, nga isulat na mo ti badbado da. Naa. Agasan, tamadmadlaw mo pa'y gayam da ita simbaan. Ay, wala Ada pa jay nakachinelas, nga amapan makimisa. Ay, ina. Ang mga naawa mo ti may gatang da iti sapatos, Paglakin ka at dakwarta Mike. Ay, Uncle, kitain nyo ni Brenda. Ne. Isu mga agpaiso na jay. Adama kasarsarita na ang nakahilmate. Wan, kasla jay agsingsingir samot iti motor day ta. Aya. Why? Mga ladan samot iti motor da. Hulugan da siguro, Ay, pustaan tangkel. Umay kanyak dayta. Dayta ahente. Tapay. Ay, good. Umay lakit di agdamag. Mainaig ken ni Brenda akarubak. Amukon. Si ay. Wan? Orayag nga umay. Kat, siguraduag asaan ang makairwar iti motor dayta Brenda. Unay kamatay. Sanak basta-basta, Uncle. Ne. Kunak man no, close kayo kini Brenda. Ha? Pag kunaamet? Saan kami aklos? Kuno kanayon na kan sa apadigwan. Ha? Anyamot nga dagi ipadpadigo na kanyak. Puro mo't nga nateng kan idi na minsan. Imay nakmot ay ni kan iti pansit. Gamay na. Nagmagasi ka. Awan pa'y karni na mo't. Ay, jakin na. Mom, tinaramid ko. Anya. Hempakan ko iti baboy. Di mo lay bagbagakin kwa na. Ay unay kan. Kita man day tanga ugalim. Nagsayat ka no nakasango ka kenkwana. Hanggang no nakatallikod ay nagmadim gayam dagiting kais istoryaan. Ay na. Ingkamot tin makimisa, Uncle. Tane, madlaw ko. Siyak mo langan ti kanayo na makimismisa. Ano laki ide? Mary, nagbayag ka na nakimisa. Nagluwalo ak gaya man nasayaat. Sana kasken ka apulos asan ang makimismisa. Tila bagbagam. Aywan gayam. Diyak pa'y natarimaan di alad ti balay nga ipapaaramid mo. Ay, kita manday tang ugalim. Kasadot mo amin adimangan ano? Kasadot man nga ibagbagam. Awan ti martilyo kan ragadi. Ay, awan na ya. Katwan. Ala, mapan ka bumulod di ta ka aruba. Sino ngay akaruba ti pagbuludak? Ay kat ni Brenda nakita kamin idi na minsan nga inornos nila kay na di atep ti balayda. Sika ko mga rudon ati mapan bumulod. Sikan ata mas close kayo. Siya klami na Ingkan, taramido kon. Saan ka na rumanikla mo dita? Anya lakit din aya. Ay, Mary, si kamot kayam. Ay, umunag ka Ay, mare, umayak laeng ko mga bumulod iti martilyo ken ragadyo. Ay, usarin nila kay ko. Ta, saan na pa'y analpas at tinarimaan di at ti balay me. Sige, ipabulot ko pailakan ka. Mabitlaan, tamapan ko alaan. Agyaman na ka, mare.
Sige. Ha? Nagwaramot da ito'y balaydan. Ay, abo, di pa'y makapagwalis mait. Sadot na talaga da ito'y akaruban. Daytan ti ragadi kan martilyo. Ah, Uy, talaga ang napigsa ka kay ni Brenda ah. ingkakot aramid na, hindi alad. Malumutan. Inton bigat ton ah. Ingkaki din. Nagadupay lang nga pambar mo mat. Aywan gayam. Makimisa ka inton bigat. Tapay aya. Tapno tulungan nak ang mga ramit iti alad. Kasapulak ngamin ti para igam. Ala, tenglaman na lang ha. Tenglam ko na, kanya kamutan. Kateng-tenglik lang aruda na nasaya atan niya laki din. Tagitan to mga mag-chismis, tigaro ba tikit kitam? Ay, nagadua reklamom. Intun maumaak, panawan ka ditoy. Tarimaanong ngagmay-may sa daytoy alad mo. Ay, unay ka na ya. Naimbaga bigat yung abaw. Ni. Na, ay, sikan samot tay ahente ti motor. Ay, wan ma'am, siya. Ay, saan kami nga agala iti motor? Pudno dayta sir. Ay, umayak la ko magsiay. Mangulong nga miniti motor dito karubayaw. Ay, amok Nakita ka, nagtungtong kayo idi kalman ka ni Brenda. Uy, Mary, lipasin pa yung mata di bagbagana. Sa ukan tumata sa o. Amok nga ro di ibagbaganan. Nita. Sino kada kayo mabalin na ma-interview? Ay, siya, nito. amok a permi ni Brenda, apo. Nasayad no kasta. Sige, interviewan kay nga rudan. Wala, sakbay na. Hibagakon ken ka. Natiwad, ngagbaybayad day ta akarubak, sir. Uy, Mary, anya dayta? Ay, agtal na ka man, ta saan ka ang makibibyan ditoy? Natiwod nga agbayad, kuna ma'am? Wan, sir. Nalaing pa'y nga aglumeng no adama pan agsingir dita balayda. Tila paglumlumengan na ijay likod ti balayda, ijay CR, kumkumpurmen, ay agdisguise pa'y. Uy, tila ibagbagan, Mary. Ay, pundo mo ta. Nagaduti na kautangan na, nga ilumlumengan na ako namsa. Nay, kasano nga ro da makalay ti hulugan na motor? Ay, no kayat mo lakit di, mailumengan, kan malugi day ta kumpanyayo. Ay, sige. Ang, no siyak ti masurot. Ay, sanak ngagtalak iti kasken ko, anak. Nagalasan day tang ugalim, Mary. Kita ang pimanaw di ahente. Ay, kut nasayaat mo ta. Pinirjam mo ni Brenda. Ay na, imbagaklaang mo tipudno. Kat, nagsaya at akaaruba. Kita man ta, pinabuludan na tapay iti martilyo ken ragadi. Oh, saan na nasaya at akaaruba day ta, laman? Diyak kayat ang makaala da iti motor. Apay asaan? Kit kasapulan da nga rod. Awan tupay motor ta. Umunada kitin na makaala. Aha. Makitam na itang ugalim. Nagalas! Agtal na ka man! Anya lakit din, day ta kababalin mo, bakit? Awan sir-sirbim, akanayon na makimismisa. Anya lakit din na ya. Nay, Brenda, pumanag na kamay. Ay, alaag kumaadya, binulod ni Mary ang martilyo kan ragadi. Bimulot ka na kayaw. Wan, taaramidon ka no nila kay na, jay ala, diti balayda. Kano, apag isaw, dajay man na agbilbilag mat iti linabaan na. Ay, itay ko pa'y apukpukawan ngam di naksamot mangmangag ta di nakmot ikaskasaw. Ang mga no, di nakamangmangag ngagpaisaw. Anya saan, kat nagpipigsa ti panang pukaw ko kan kuana. Kwa, ang mga no, napudo ti ulo na. Kasta na day takit, no ado ti linabaan na. Sana pumampansin. Ay, didmaan nakmutan, kasta. Nga taa. Ay, wang gayam. Damag ko ang mga ala kayo iti motor. Wan ko ma. Awan mo di ahenten. Di mo nagsubsublen. Kay, nalpasan ang nagsiay. Jakman mo no sa dino tinagsiayan na. Ta di mo nagparparik nan. Awan mo ton. Ang ma'am,
Jack pabuludan. Ta saan na nga mo ti agisubli nang ron no riminta. Aya? Wine. Kita di binulod na idi atabo ken palanggana. Aging gaita di na pa insuble. Anihan? Yakmat ngamin amo, akas na ti ugali na. Ultimo walis tingting a binulod na ay di na pa insuble. Sakpay kit din na ti mabay na mga lakadagiti binulbulod na idi kanyak. Ah, nini, isunsamot na dyan nila kayo na. Ne. Wine. Iso daytan. Nagkapon sa iti trabaho na. Nan, asit gakman. Ibagak niya binulod ni bakit na. Ay, agawid kan? Oh, sika magayang Brenda. Apay. Kwa, adalaan ko nga ibagak. Anya dayta? Kasapulan nga minan nila kay ko, jay martilyo kan dragade, binulod ni bakit mo, di na palabas sa alawas. Ne. Di na pa'y ayayin suble. Saan pa nga road? Ay, una yan. Ala, Brenda. Bayam. Tadamagak madamdamakin ko na. Apaman ang makaawidak. Pasensya ka na. Kunak kami yung sublinan. Isumot timbagak idinalpas ko di alad nga isublina adagos. O sige, panawan ka pa yung rod, Brenda. I keep waiting at the Meray! door. Nay, lakay, si Kanday ta? Nakaluto ako, mangantayon. Ay. Gayam. Nasabat ko ni Brenda. Imbaga na saan mo pa ka nga insubli di martilyo kan ragadi a binulod mo. Masapul aya nga isuble. Ay kat isublim tadita magkukwa. Ay, apay, dinamagnakin ka. Di mo lang makaurura yun? Anya ang makauray nga ibagbagam. Kit no nasurok ang makalawasan manipod binulod mo. Ay, kaadamo di dyan. Di mo nga rot insubli. Ay, marurudak iti kastang ugali na. Damag, di lang makaururay. Hay, anya lakit din ti kastang ugalim. Nagalas. Ay, apaw! Isublig no kayat ko nga isublig. Saan no saan? Nawatam. Na Nay, si kamat gayam da itong mauawag dito irwar. Aywan, Brenda. Isublik man da ito yung martilyo kan ragade. Ay, nakagatang kami matan iti baraw. Aya. Wow, may sa aset tay ginatang nila kay kon, kompleto. Kastagayam. Kwa pasensya kan Hey, nalipatan man. Bakit ko na isublikan ka? Kukwayo daytan. Kababain mo't Wan, kukwayon. Imbag lang nga usaram no, datari maanam di tabalayaw. Sige, thank you Awan anyaman na, kukwayaw. Nagkapamat. Kat napanak iti balay da Brenda isublik ko matagitoy. Kunakken ka, saan mo nga isubli? Tapno marigatan ni Brenda nga umay mangala. Jack mo talaga nga insublikat. Tamom. Ay no, nakagatang dan iti baro agamit da. Ha? Gimatang da iti baro? Wun. Jay nangina pa'y akin branded ti ginatang da. Iso kukwatan da ito binulod mo aragadi ken martilyo. Na. Dalat ta kwartada Kasano? Pagtrabaho mo't nila kayo na. O, di ada kwartada. Saan da ang makaala iti motor dala kay? Jack itolo! Ay na bakit? Saan na maibagay ken kaday tanagan mo Mary. Anya? Tasaan ang nasaya ti panagpampanunot mo? Mary. Na. Sika ha? Maminsan pa'y nga ibagamday ta, isinakan! Ha? Anya lakit din nito Agbuyak man laangin iti Diyos. Saan ka makabuya? Taapay. Naputdan tayo iti kuryente. Anya? Hay, unay matapan na kairanrananan. Sayang. Kahit apay naputdan tayo ngay. Awan kayang pagbayad iti kuryente. Talagang sakit din agmalmalas ti biyag ta. Bakit? Gapukin ka. Anya? Aywan kaya. Awan pa'y bagas. Manen? Kuryente, ita, bagas, naglalaok.
Unay mo tibiyag. Naputdan tayo pa iti internet. Internet pa eh! Ay, una yan. Malas talaga. Wano? Si kati malas itibiyag ko. Mere! Uncle, Hmm. adaman laang damagag kada kayo Anya data? Apay day talugan na nakaparking di taro bayan da Brenda. Ay, kukuwada data Lugan da? Wayne. Imposible mo. Sandan tupay ang makagatang iti motor. Gaputa saan da ang makaala iti motor. Day talangan lugan ka no, tinala da. Na. Apay ngawan nagsiay kanyak. Apoy, si kalang ay ti mabalin a pagsiayan da. Nagadumat ti kaaruba da ang mabalin da a pagdamagan. O, kas kumakanyak. Anya? Katwag, Nagsiay dakin ka? Wen, naibagak diyan nagsiay ang nasaya at ataon ni Brinda. Managtulong iti pada na atao, kain saan ang manangapal. Akasken ka! Ay, tumalda ka man dita. Saan akasken ka? Toxic akaruba! Palawan ka man lang. Aguray ka! Anya? Kita ang aminday tabaro alugan da. Kita nagmayat ti Maris na sanaya. How? Kagora kayo amin. Agpapada kayo akaruba. Pwisit kon. Kaguram iti pada matao. Dadi mo kayat amaartapan da ka. Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, ayos! Siyak madantinag nga bakit isugal, kakadwa. Hey, dakal madantina bakaw. Nagswerte ka lagi ti nagsugsugal na nadura. Siya kakanain ti mga habak. Kawan mo't aji, boy. Apay kapoy aya. Nasa diskarte lang yan ako na na. Anong kwarta pagsugal ko? Ay, inipos mo amin eh. Ay ka, bumawi kan tulangan. Inton sumarunaw pa nagsusugal tayo, Jipoy. Una, talaga bumawi akin to nung sumaro na pa nagsusugal tayo. Sigurado asyak tumuti mangipos iti kwartayo. Para makitan tuwa, Jipoy. Ang magando siyak tumanan, timang ibus iti kwartam. Anya? Ay, bala. No awanan ti kwarta pagsugal yaw. Ay, kagawid ak nga rudan. Yawid ko amin na kwarta yaw. Nay, kwarta mo dita bilbilangim dora bakit? Why, nataw. Nangabakak manan iti sugal. Aya. Rumwarak no madamdama. Tingnak gumatang iti baro at TV ta. Mabalin pa yung di TV ta dora bakit? Saan ka na gumatang iti baro at ibay? Kaya't ko nga ron ti gumatang iti baro at TV, nataw. Tinakman pakibiyangan. Takwartak matigatang ka. Anya laki ding. Sika nga rin timakama. Ibagbagak laang met, mabalin pa di daan at TV ta. Di kalatan kumun kontra, nataw. Wan kunamlatan no aday bagakan ka. Wan! Wine, bakit? Kasta ti kayat ka, nataw. Wan kunamlatan no aday bagakan ka. Wine, bakit? Anya lakit din. Napananinanang, tatang. Naglugan mo't iti tricycle itay. Mapan ka nung arod gumatang iti baro at TV medyo sintro ti ilay. Anya? Mabalin mo't di TV yung tatang. Agan andar pa'y mo't lang. Imbaga akong dayta. Awan ka no ti bibiyang ko.
Kanya ka no kontraan ti kayat na. Anya lakit din ni nanang. Wen kanulatan ti isungbat ko kenkwana. No da ibaga na kanyak anak ko. Kat nangalaan nga rod kano ni nanang iti kwarta na pagkatang na iti baro at TV o tatang. Nangabak iti sugal ni nanang mo. Iso nga da kwarta na ita. Anya lakit din ni nanang. Talaga sumok na ti agsugal. Nabayagan ang aramid ni nanang mo ti agsugal. Dandani di pa'y manganan dito'y balay. Ijay latan pagsusugalan ti ayuyang na. Di na pa'y lakit alaing nga rod dagiti pungan kan ulis na. Ta umyanan di pagsusugalan. Na! Oh, Ha? anyan makunamitik ka barbaro at tibita. Natulagay. Nagdakkel mo't ati biday taginatang mundora. Dora basit lang kumamot Anya kalaki din nataw. Kontra manan, ti kayat kau. Day tadakkelat TV, ti ginatang kau. Tapno makita taan na imbag dagiti rupa dagiti artista iti TV. You know? Aya! Nay! Kaslawan raragsaka manadaan tayo ti barwa TV. Nataw? Ay, saan man baka nagragsakak to, pay? Ragsak. Anya, ayos. Ay, adadakkel TV ta. Ayos. Kas ka lamang luklukaw, nataw? Ha? Disnogan ka magkita. Anya lakit din ni Dora. Sa anak amang lukluko. Naragsakak at talaga. Anya lakit din. Nagdakkel TV, me. Nagdakkel. Papa na mabigbigat, Dora bakit? Ay kat, mapanak manan makisugal. Marikrik na ka mga bakak manan nita. Anya, mapangkay di pagsusugalan. Akas tatilangam, Dora. Ha? Apay tilangak ako nam? No di ka pa'y nakasagay sa imag. Di kan sa pa'y nagmulumog. Kasla kaririing mo pa'y laan. Ay jak masangaw ti agsagaysay ko nagmulumog. Tinapatag, makasugal akaon. Di mo pa yun masangot ti agdigos. Nagbangsit ka. Di ka lang mabayin ni pagsusugalan niyo. Ay, awan bibiyang da kanyak. Agdigo sa akno kay kayat kau. Alala, inakon. Si kanti makaamu dito'y balay. White! Unay. Sa matakanayin ti makaamukit dito balay. Ta day talatan agsugsugal ti raramidam. Adda reklamaw. Awan! Awan! Tapay ko mga reklamo ak ngay Dora. Mapangkakit din pagsusugalan niyo. Ang mga numaladaw kan. Kanya lakit din aya. Apay ngay. Tsaka man lang mga abakan. Malas itangal daw Lalaingam ngamin ti agsugal ando. Baka kami day ta kwartam no kapoy-kapoy ka. Ay, inaramid ko amin na nakabalak ng talaga malas itangal daw. Nagsasaro nun ti abak ko. Bagka pa yata, kanahin ka ang mga abak iti sugal na Dora. Nalaingak ngamin ngagsugal andoy. Adda diskarte. Oh, anya ngay. Ituloy tayo pa iti agsugal. Wano, isardeng tayo. Sige. Dapay magkit di last money ka. Sige, ituloy tayo lang tatagsugal. Sige, makamu ka andoy. No maabak ka pa ita. Mapalin mo ti agaway. Anya? Nay, kwarta ba din na itabilbilang ang mabakay? Why, nato. Nagabakak manan iti sugal. Manay? Rumwarak.
Tadamapan ko gatangan ni Jay Sintro ti ilay. Na, anya manan nga iti gatangam Dora. Gumata nga kiti kabarbaro a refta. Rep. Wait. No mabalimpay mo di daan arip ta. Ay saan ka na mapan gumatang? Sayang lang ti kwarta. Anya laki din na daw. Ha? Saan ka day ngayon bagakon ken ka? Awon latan ti sungbat mo no aday bagaken ka. Nalipata mo day tangay bagaken ka na daw. Ay saan man Dora bakit? Apay kumangay amalipatak day tanga imbagaam. Gay! Apay nga ruda kontra manan ti kayat ko. Gumatang iti baro ref. Ha? Sige, makaamo kalatan Dora. Sana balit kwarta mo ti igatang mo iti kabarbaro aripta. Kisumay. Iswadi kan kumun kontra kanya. Bakit? Anya lakit din aya. Nagdakkelon arif day ta ginatang yun nanang. Duamot diri daw na. Ay, nangi na dayta, Sonya anak ko. Kabarbaro pa'y ang modelo ti ref dayta. Adda pay laang mo ti daan arif yo. Nga mapay agimatang kayo pay laang iti baro nanang. May saka mo, Sonya. Timawid ka kanitatang mo kontrabida. Nanang. Imbis na maragsagan kayaw, tada ka barbaro nga appliances, dito'y balay. Anya lakit din ni nanang. Ibagbagak lang. Di ka nagsaupay, Sonya. Nuawanan ti umay mo ibaga kanya kay kaagawid kan. Anya? Adamanan ka barbaro nga appliances yo kabagay. Apo, baknang kay samuton kani ipagdora. Anya abak ng asasawon di ta kabagis. Katas ng sugal na kitang appliances. Aya? Word. Amumatan ni Dora nga asawa kabagis. Na isa mamapan makisugal. Isulatan at iraramidan na. Ay, san abali ta mga abak mo't ni ipagdora kabagay. Amom kabagis. Jaklat na nagsasao, may panggap iti panagsugsugal na. Tagriri kami laeng. Ay, di na kayat ti makunkontra. Kasta aya kabagay. Katuwain. Tunggal mga bak iti sugal. Apo, at dagatangan na. Kunamlansan ang maibusan iti kwarta. Piling bak nang nagsasao. Anya lakit din dahi atao. Kat, napanangarog ngay ni ipagdora. Awan mo, titibalayaw. Ay, napanmanin iti pagsusugalan kabagis. Isumit lang ti maturturong na. Awanin ti sabali pa'y. Anya lakit din na ya. Kanahan ka kano ang mga bakit isugal kung nani kabagis ko ipagdora. Agpaiso aya. Ay, agpaiso dayta ipagmarta. Inaldaw ang mga bakakiti sugal. Apayaya? Ay, pautangan nakman nga ro iti kwartam ipag. Total, ado mo ti kwartam. Pautangan nakpay laeng. Ta ada importante agatangag. Manuaya ti utangem kanya kipag. Oray, 5,000 lang ipagdora. Nagdakulan ipagmarta. Ay, basit lakan ka dayta tabak nang kamutan ipag. Kabarbaro pa dagiti appliances yun. Wan, sige. Mabit lang, tinak mangalay ti kwarta nga ututangem ipag. Wow! Woo! Nagimasan ti si daun ta itabakay. Talo aputahe ko naman. Hay! Kakaisunaan na nga bakakmanan iti sugal, lakay. Agpapastangag sida iti naimas. Inaldaw ka ang mga abak iti sugal abakay. Iso abak ng kamutay. Wala, lakay. Adda swerte iti sugal. Iso akanayo na ka mga bak.
diskarte lang dayta, ako nada. Aya, Ala, maganda kit din. Tani, adapay papanakin ton madamdama. anya. Ay, papanamanan nga bakit? Kagap-gapom lang iti pagsusugalan, rumuar ka manay. Adamapan ko gatangan ni Jay sintro ti ilay. Gumatangak man iti kabarbaro as sofa. Sopa. Ne, numayat pa lang medyo sopata. Apay agumatang ka nga eh. Dayta ka man na kunak, nataw! Ah, San ka di nga imbaga ko na di nakunkontra ni ti kayat ka? ayun gaya man niya. Nalipatak mo tan bakit? Ala, rumuar kalatan, tayong kagatangan di ibagbagam asopa. Anya lakit din aya. Imbag pa'y kada kayo, takabarbaro man ang dayta sofayo, ipagdora. Ay, ipagmarta. Kagat-gatang ko dayta as sofa. Nangina dayta, kinam. Very original. Wow! Sana all ako nada, ipagdora. Baknang kangaminan, iso magatang mo amin ang kayat mo. Imay ka ka di Detroit. Tapno, bayada mo, ti utang mo kanyak. Ibag. Kwa, pasensya kan, ipag awan pa'y pagbayad ko. Kinapudno na, umay ko panayunan ko madya utang ko. Anya? Wan, ipag. Uray, 2,000 lang ko mati inayon mo, iji 5,000 na utang ko. Napatag ngamin ti pangaramata kiti kwarta. Wala ka din pautangan na kung ipag. San abale, ado ti kwartam kun apo, pumipintas ka pa Ngayon, nay, agasam, adaman ka barbaro aso pa ayo kun kabagis ko. Wine. Okay. Mabit lang nga ron pa. Ay nakalaan siya kwarta, ng tutangang. Nagdakkel kan heavy duty a washing machine ti ginatang yu ananang. Nginginaon day ta a washing machine Una, sunya, nakaw. Kakaisuna, nangabakak man na ti sugal, di kalman. Anya lakit din ni nanang. Tunggal mga ba kayo iti sugal, gumatang kayo matan iti appliances yaw. Of course, sunya. Nginginaon namin na, dagiti usarmi kan ni tatang yaw dito'y balay. Can't you say? Ngam nagapong mat iti sugal, tinggatang yu kadagiti usaryo nanang. Dayta ka manon ako, naksunya. Kontraam manon ti kayat ko. Pada kayo kundi tatang mo, kontrabida iti kayat ko mapasamak. Nanang. Imbes na maragsakan kayo, iti araraminan. Hanggang, san may? Nakontrahan nyo amin na kayat ko. Kurang pa'y kaidi dayta aginatang ko Gumatang at tupay iti kutsay. Anya? Wine! Mapanak man din makisugalin ton bigat. Patsa ka mga bakak tumanan. Ay, anya lakit din ni nanang. Ala, makamo kayo latan iti kayat yung aramidin. Kasanungay, nanadura. Siyakmutin tinangabak kita. Nagsasaruno ti panakabak mo. Ay! Mahala si tangal daw Sa pahintaya kami nun na kwarta. Ay, kagrimidyo kayo. Ano kaya tiyo pa'y tagsugal, nana? Umawi akin ton bigat, Jipoy. Talaga amang remedyo akiti kwarta pagsugal ka. Diyak kaya timabak. Okay, tanya pa ilang araw teraramidan nyo ngay nanadura. Sakmatan at isumublat iti nagtugawam. Agawid kayon, tani awamatan ko tayo apagsugalyo. Sika siguro ti malasan doy. Daka nga miniti malikudak ka. Nyalakit din na yan, nana. Lalaki. Di nakman pabasulan iti pan nakaabakyo. Pumanaw kayo kit din dita nagtugawan nyo. Tasakmatan di makisugal. Nay,
Apay ngay. Awan metan dito bala di ka barbaro at TV tabakay. Inlako ko na. Ya. Apay ngay inlakom ngay. Ito pagbuy-buya akit pelikula day jay. Na baka kiti sugal. Isungin lako kon. Bumawi ak kita iti sugal. Iswa dinak malasan si ka. Di na kunurayan na mga rabi dito'y balay. Mga naktaw na di pagsusugalan may. Okay, Dora bakit? Kasanungay na Dora. Naabak ka manan iti sugal. Naibusan ti kwartayo. Ipasublat yung mata na iti sa baliday ta nagtugawan niyo. Ay, papaw, malas sa talaga. Nagsarunaw ti pandakaabak ko iti sugal. No, kaya't yu ti bumawi, edi agrimedyo kayo iti pagsugal mo. Kauna, talagang agremedyo ak. Hindi palubo sa maabak ak tumanain. Sige, pumanaw kayong harudan dita nagtugawan nyo. Tadamat sa bali nga umayag sugal, Nanadura. Nay, apay ngay nga awam mo dito baladya ka barbaro areptadora bakay. Inlako kaon. Apay nga inlakom nga jerep kat usaran taday jay. Kaya't ko ti bumawi iti sugal. Isungay nilakaw. Ang di ka kadimadanagan. Gumatagak tumadan lumangabak ak. Anya? Malala. Mapana ko ni dya pagsusugalan. Masigurado ka makabawi akitan. Apay ngay tatang, awan mo tanti ka barbaro at TV kan refyo. Inla ko ni nanang mo Naabak ngamin iti sugal. Iso nga inla ko na matlang dagiti ginatang ng appliances. Nyalakit din ni nanang. Ininutan na mutla nga ilaklako dagiti inabak na iti sugal nga appliances. Ay, jak kaya tiyag sao. Tama nga no agriri kami laeng ka ni nanang mo, anak ko. Ala, bye-bye anyo latan ni nanang, tatang. Di na kaya tipabagbagaan. Wain, Sonya. Awan ka no bibiyang ko iti kayat na ang mapasamang. Iso asaan ako na nagtagtagaray. Taaga pa kami laeng. Nay, apay nga awam mo tanya ka barbaro aso pa pagtugtugawak Dora. Inlako ko na. Tanaabak ak manan nito sugal. Manain. Ha? Manain. Kaya makaisim ka na to. Anya ti kaya tasawan na ita panagisim mo, ha? Awan bakit? Di mo latan ikaskaso ti panagisem ka. Ala, mapangkalatan makisugal no kayat mo. Tawan mo, bibiyang kukin ka. Anya lakit din. Ala, mapangka, nagsugal! Ne, apay ngay asingiran nakmatan ipag. Awan pa'y mo't pagbayad ko. Ay, ipag. Kasapula konti kwarta. Iso nga bayad ka nito utang mo. Awan pa'y nga rot pagbayad ko ipag. Iso apasensyakan. Ay, kano ka gay nga ron nga bayad? Ay, agbayad ak tulata. Into na adan trabaho. Niya, kano ka pa yung nagsapol iti pagtrabahuam? Bagitan kan? Ada pa'y aya mo mga yata manghalakin ka ngagtrabaho? Ay, adan tulata ipag. Sinalbag ki ide. Isla sa ano na mabayadan jay utang mo kanyak. Gaputa awang panggedam. Ay, kasanuak pa'y ita na makabawi iti sugal? Ay, apaw. Anya laki din day tangaramit mo. Apay nga awan tinayda sa rakanon ta dito'y lamisahan na to. Kasanaw, awan mo't kwarta tandura.
Insugal mo mat amin ay. What? Ita, agsapul ka iti makan dito'y lamisaan. Nangipanam ti kwartaan naglakwam ka dagiti appliances. Saan ka de nga impaabak mo iti sugal? Ha! Siyak Mike ti agsao, Dora. Kinunam idi nga awan bibiyang ko iti panagsugsugal mo. Nagasam. Ininot mo't lang nga inlakom dagiti appliances nga inabak mo iti sugal. Oh. Makitam itan ti madi nga epekto ti panagsugsugal mo. Ay, kwa. Awan ti nasayat nga itdan day ta sugal. Ay, kwa. Awanan ti kanenta. Naibus aminan nga urnong ta. Ket no itultuloy mo lata ti panagsugsugal mo. Pues, pumanawak matayin. Hindak mat agsapulan iti sabaling asawaay. Anya? Una. Sana. Natulakay. Apay ngay. Di nagpampanawan ka diya. Diyak kaya tamapukaw kay tibiyag kaw. Please, pagkawanin na kaw. Naa. Ija kaw tiyag sugal. Ah. Ipag-aasim ka diya, lakay. Di nagpampanawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Bakit? Sino tinangag ko akasarsaritam iti cellphone mo itay, ha? Ha? Ay, kwa, ni Karen tajay lakay. Nakuna na nga ayaban nakano nga agkanta ijay ayan tilamayan intun malem. Anya? Ne, apay si kalaang ti ayawad na nga eh. Wen lakay, siyaklaan mo timbagana. Ururayt nga rod nga ibagana adwata kumaangam. Awan man. Unay day jayan na Karen. Di mo't agayaban. Ay, nagrigat lakit din na yati mabakbakante. Nang runan no kasto yung awan makukwarta. Ay, naku namon lakay. Anya lakit din na yati kasto eh. Apay awan lakang matay ditan. Tapno isuka pa ya pagkantaan no agayab da kumamay. Eh, deta nga rod. Angam aguray ka. Nadamag ko anak karo kanun ti sakit ni anti unang ijay laod si ka. Ha? Wen, marigatan ka numutun nga umangis. Kastaya? Ne. Di na pa'y lang arod ipan. Tapno datati aya bandang agkanta no bilang laan. Anya lakit din aya. Uratak nga agkan-kanta dito eh. Diyan pa'y kaya mamuno manuti bayad na kanyak. Apay ngay, asan mo ngayon tuloy ti kanta, Mari? Nabanugak mo't amare. Kan may sa, mangurat-uratak nga agkan-kanta. Kadyak pa'y amuno manuti talent fik dito eh. Anya? Wan mare. San nga mina naibagan ni Karen kanyak no manuti bayad da. Ay, son si kakit di mo. Uray ba'y kasta, katituloy mo lata at agkanta. Lamay da ito ayan mo. At dala ko ang mga konsiderasyon mo, Ay, amumutan mare. Dahito lang ti source of income mi nga gasawa. So nga awan dahito consideration nga ibagpagam. Nagadukot nga. Anya? Ay, nanalabas ka matunit. Mangurat-uratak nga kan-kanta. Sakit, manong tulugayam ti ito da ay. Sayang ti bambanog ko ano kwa. Ay, naku, diya ka mo king ka. Kita ka man lang yan. Ay, nako! Talaga arupat kwarta da dya tunet. Una yan, taure pa nagkanta na ginatayan. Kasta ti bagpagana. Wan garod. Napay mo't ngamin, namang namnama dalatan iti panagkankantadan wad damatay. Day tangarod kat,
Idamang sapul nga iti trabaho da. Tapno sideline dala ko mati pa nagkantada no da matay. Awan mo't kit di ti karbengan ta. Apakibiyang ti biyagdan niya. Ngem, hay! Amumatan da tunit nga kasawa. Nagpadada asad doon. Aywan, husto kay ti dayta nga imbagam. No kasano pa ti kinasadot ni Tonet, nasadsadot mo't manan ni William nga asawa na. Ay, diyak ka mo. Dagad yung kasawa. Madadal ti beauty. Nagpipigsada pa yung mo't nga rod. Sanda mo ta senior citizen. Tapno sanda makatrabaho sa albag. Kanyalakit din. Paribaldo, amang ano da kwartam dita. Pautangan nakman pailaan. Si kakit di mo't bari. Siyak pa lang ti bagutangan mo't. Katun tas ikakit nga rin ti adda trabaho na. Una, pudno nga da trabaho, amumutan. Talo ti ubing nga pakpakanek. Anya? Mangsapol ka nga miniti sa bali at trabaho. Awon gayam. At damo timpos ni bagad mo na pa na nagkanta ni dinaminsan ngal daw. Namnamin sa laday jay pare. Ijay lamay ni bakit saling. Kan isula ang tinay banda. Didak inraman. Ha? Iso nga ita, talaga nga awan ti kwartak pare. Hay, awan matla ti matayon. Anya lakit din. Anya ka mo din bari. Bay. Anya ka din daytang hibagbagam. Idaw-dawat mo pa yung namatay nga. Kat talaga amat. Hanggang among pare. Damag ko, masakit ka nung kat ni bakit unang ijay laod. Pudno nga ta. Akatwan, marigatan ka nun nga umangas. Iswa, bambantayan dalatan ni Jebalayda. Ni, di na pa ilang harot ipan. Tapno adda pakikantaan mi kinibakit ko. Isu ka pa imat ko ba di talent fi nga itad da. Anya lakit din. Ay, di na pa ilaipan. Ay na, nagpadaan da talagang agasawa niya. Mangnam na madalatan iti talent fee, tinatayan apakikankantaan da. Kung arod ba kayo? Aga, samantay baga na pa di pa ilakan no ipan ni bakit unang. Tapno isudakin ni bakit na tagkanda. Anya? Imbaga na dayta? Huwag niya lagi din. Gapoy ti kinawan kwartada nga kasawa. Idaw-dawat daan nga damanen matay nagkalas. Nagmayat lakat apag timogan ina nga agasawa? Ay, husto ta ko nam. Awan mo't ngamin trabaho da. No awan pakikantaan da. Dadalatan ni yung nagtibalay da. Agul-uldag da ngagmalmalem. Sapay nagpadada kasi ti panunot da. Awan pa'y ti uray may sa kumamot kadakwada an natino ti panagpampanunot na. Salbag kide. Oh, si kamot gaya, William. Aywan na. Himayak ta, sarungkaran kayo man. Kasta ka de. Ay kat pagyamanan mi unay Awan anyaman na nana. Aywan gayam. Kumustan ngay ni nana unang. Damag ko, masakit ka no. Wan, pudno dayta. Masakit ti kabsat ko. Marigatan nga umangas. Ada di taunag nakaidalatan. Naira na amat kawan dagiti anak na tanapan da nagpalingke. Iswado, dua kami lang. Ay, kasta ayan nana. Mabalin ka di nga umunagak. Ay katuan na, apay kit dinasaan. Umunag ka lata, William Baraw. Nagyamanak nana. Si kakadiday ta, William. Sagay samit nga paisun ti managangis na. Owan nana, siyak na ito'y. Mabigbig nakpaimot lagayam. Katun mat. Mabigbig ka, gaputi kinangisit mo ata. Oh! Ay, wala yan. Ni nana mat. Ay, katun mat.
Tadom, day tangisin mo. Ha? Oh, sumilap. Ay, dayta, ti pagilasinakan ka. Anya lakit din ayan nana. Uray nangisitak. Nalaingak mo't ako manta. Ha? Kasta aya. Kinapudno na. Adak, nadamag ko ngamin ang masakit kayo kano. Ang ni, mabigbig nakpay mat. Ay, katun mat. Nana, no marigatan kayon, pangaasiyo ta ipanyon. Ni, kitaan nyo? Tano bilang laeng, dakaminton kini bakit ko ti umayag kanta. Tapno isuka pa'y mata paging kaman mi ah. Aya. Pangaasiyo nana, ura ipanyo matan ah. Agbugsutak san. Na apay nga. Sige kasta, ipanyon. Ipanyon nana pangaasiyo. Ang ay na. Masya na kada kayo, marigrigatang kayo. Sagay sa langarudan ti angas yo. Di yo pa'y laipan. Anya, tulungan kayon. Anya, lakit din na. Ipan yun. Ket, kumusta nga'y tinapanam ije ayan ni bakit unang lakay? Kunada, nakapsot una yan. Ang mabigbig na pailaang matiloko. Anya? Isong imbagakan ko na, at tulungan akon. Ipanakit din ah. Tapno, data ko matiagkantan no bilang laeng. Kawan man. Ay, pudno ka day. Sagay sa laang ng tiangis na lakay. Uwan, nadaddo makagudwa. Ay, Marigatan niya umangis sa talagan. Nogsao, agbiddal pa'y. Amom kasla di pa nagsasao ngay dagiti dramatista iti anya lakit din, og karakat da. anya? Uy. Nagadumatan nga arte da di bakit unang. Di na pa'y laipan. Ay, salpagkit di. Ngarod ah. Kan dayto pa'y, bakit? Ni ngay lakay duldog. Masakit ka numatlaang. Aya. Si kamamat timapan. Tapno makisarita ka dakwada. Barang umadanimat tanti apit na. Sayang bakit? Anya lakit din aya. Anya lakit din ni William. Napanaimbaga ka ni bakit unang tikasta? Katuan, ay naapo. Urek la sumgar siya. Ay, tawanan bain, awan manaknakam na, duldog. Talaga asadot dang agsapol iti trabaho da. Namnamaan dalatan ti talinpidan, wadda matay. Wadda gayab ka dakwada, tapno agkantay ti lamay, nay. Awan mat ngamin ti amuda sa bali at trabaho. Malaksid iti panagkankantada ka na. Ay, mangirurumunda kita, di ba lakit isuda ko mati maunat. Ay, pakawan ng maapo, mangirurumunak paikit din, madadal di biotik. Ay, iti kasto, yakin narigat ti biyag. San nga umdas ti may sala nga trabaho? Naskan nga dalata ko mga sideline, kas ko may tagdrama, kas dyan. Ay podno day tamare. Nang runa itataamin amagatang kat nangina. Katuan, ay na, pantilang ti mababa. Ay, mas dawak man kada ganyang asawa. Suman, mapanda pa yung ibagay ti masakit nga ipandan. Tapno dala pagkantaan da. Naidumduma talaga ti kinasadot da. Ay, pudnot ako na. Nulabsan lang taga sao. Di pa lang ay suda ko mati umuna amauna. Tay suda tintay kantaan niya. Anya lakit din. Anya, sika talaga ah. Katuan, ay na, madadati beauty ka talaga. Kanagay nga kasawa. Ay, panda ka din idaw-dawat nga damatay. Tapno da pagkantaan da. Ay, anya lakit din. Makadadali di beauty. Naimbag man. Napanunot mo asumarungkar dito'y balay me tunet. Ha? Ay, uwan, uncle. Imayak ta, nadamag ko ngamin, masakit kayo kano. Ay, podno day ta. Kas makita mo titilangak. Kan sana ko na makapangan iti husto. No mga anak ngamin kat ay na agsuble.
Iso danom latan. Ayos! No kastang raw, dakkel ti tsansa nga umadanin ti apit tiyaw. Anya? Ay, nagalas matunday ta nga ibagbagam. Ay, saan, Uncle? Loray, saan ko nga ibaga? Isumulaang ati turong yaw. Wan, isumit lang ti turong ko. Turong tayo amin. Saan kumamatakas ti ibagbagam. Anyala. Then, wah! Uncle, basta no bilang manta, ipanyon, sakbay ang mapasamak kumaday ta, kasarita yo, dagiti anak yo, da kami to kanila kay ko ate ayaban yo, da kami ti agkanta. Isu ka pa'y mutangain kami may Uncle. Anya! Ay, nagalasmatan nga ugalay. Ay, uraysan kanyo may sumarsarong karakanyak. No kastamit lang ti pagbaga. Anya? Ay, kung naklakit din, no may katapno kumusta, anak. Saan mo't gaya, amay. Kasta gayam ti panggap mo. Ala, pumaanaw ka. Anya mo ti kastoy. Nagbayag lakit din ti aguray iti tricycle aya. Sapay, nagpurot ti panawan ko. Ano laang da iti kwarta iti wallet ko. Anya mo tin. Nagpaspas mo tin sumungod at truck. Anya mo tin. Kasla di nakita nga da dito igit. Na. Tapos di babae. Tumparan nakpatan. Dito yung ospital. Nakadumot na. Nakatapal dito yung bangikon. Saka, kadaimak. Ito ulok. Wan, bakit? Nadungpar ka iti nagpaspas atrak iti nagurayim iti tricycle. Idi napan ka iti ayan dala kay duldog. Anya? Unayin, tikastoy bakit? Awan lang arudan, makukwarta ta. May ospital ka pa ilang man. Ay, nanap na pa. Nagpailang amin ijay ayan da ijay alak kay duldog. Anay ko. Sakit, saan pa mo? Amatay din siya. Nakapigpig samot pa ilang. Anay ko. Sa nakasta ti ibagbagan bakit? Ang mga nood na makangagkit ni, nakababay. Awan tinakababain, tayo sumot ti source of income tangarod. Huston, sumardeng kan. Ang mga noon niya pa'y ti makunadan, nood na makangag. Anya lakit din na ya. Nakarwar ka mat gaya man tunet. Kumusta nga eh? Ay, nasaya at latamot Jenny. Kung naklakit din, saan ka ngagbiag pa'y. Anya? Da kami kumakinibaklat yung may agkanta no bilang langkad. Makasao ka mo't, Jenny. Ni, katpod no man ti bagbagak. Kita day nga aramid mo. Nagapo kay di nila kay duldog. Tanapan mo imbaga nga ipannan. Tapno da kayo nga agasawa ti ayaban dagiti anak na agkanta no bilang laang sanaya. Kuwang. Anya nga ita, dandani asikat ti imo na nga ikantaan dagiti ka aroba. No, sika kumatim mo na. Alo, jakmut kayat data pa nagsasauma si ka Jenny Kat apay ti aramid yung agasawa, amang namnama lang iti matay ka aroba. Nasayaat? Ay, kuwang. Agyaman ka kidi tanabiyag ka pa'y. Tano na tayo kan kuma, gapo iti panakadalapos mo iti truck. Sika kumatikan kantaan da iti Amazing Grace. Salit. Talaga gaya mo nakaro, di pa nakadalapos mo, iti truck, Mari.
Apo, nagadumot na napiklat, pinapiklat di darupa mo. No, na yan, nakabutbutan ka. Anya ko maita. Nimbag man. Ta nagsubli pa iti puot mo, si Kadang nga. Anya? Ay, kasli daw dawat mo madta na matayak lakumansi ka. Saan mo ta kasta? Apay, kaslan na kayo nga kasawa, ngi daw dawat yung paano ni Bakat Unang, kasama nila kay Duldong, tapno da ko pakikantaan nyo, ha? Ay, amom, nung natay ka sigurado asya, kimada mga kankantay ta. Tay kanta, nakaragragsak. At kanta kumaay, di, hawak mo ang beat, ikisa mo tilungon mo, anya. Oy, amom si ka abakla. Makapainsulto ka mutan. Pumanaw ka man dito'y sangok, no di mo kaya't ang matumpa ka. Salbag ka. Salbag ka man. Tay kontratong pa, di mo amo, ha? Ne. No si katagi kararag, matay ka kuman kung kunam, salbag ka, nyanakit din. Apay kumaamasar kayo ti sa oti tao, adi pa'y laing panibakad mo. Pare Baldo. Sanaya, kas na ti kanain yung ibaga, kadag iti masakit iti lugar tayo. Di pa'y lang ipantap no da kay ti maayaban, ngagkanta, sanaya, iyon na yun. Nikit, gusto ko mamot na pare. Gusto ko na, kapurta saan mo akay tadenggan ti bagbagak, pare. Ay, Manggad kayo ngamin ang agasawa. Sana kas na magnamnama kayo latang at damatay, tapno da pagkantaan nyo, at da talent fiyo. Hinkay ko magdrama. Dahi tala, talent fiyo, tinapatag ka na kayo. pare. Iso nga, anusan nyo adenggan ti sa o ti tao ita. Makangag kayo iti agkakadakas. Takasta kayo matkadakas. Ha! Agbaliw kayon. Anyalagit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Bakit? Kita amat. Nagado tibungan na dati mula ka mangga, ha? Anya, mulam, kunap. Katuan, Di ka lang nagbainay na nangibagay ti dayta. Kaano siyak ti nagmulay ti dayto yamangga. mulak na itoy. Na, di mo pa'y maiturod na si Bugan na pulaws. Labas-labas ang laang, hindi basit pa'y laang. Itata, nagbungan, bigbig maun, asika ti nagmula. Ay ka talaga mo tamulak. Urayan niya pa iti ibagbagam, ipaburas kong nagitoy. Kwartan bakit? Kwartan! Dayta ti saan mo nga raramidon, Marte. Ah, Mulak dayto. Isuarong bigla ang asyak ti mang paboras. Kukwa kami na paglakwan. tikunam! Di tatan nga gapa, Marteng. Oy, umeng! Di mo tangad-tangadan na itoy. Mulak na itamang ka. Kasaya mo, lumabas ang lamon, itinikot ti malayaw. Na, naglawad yung pag namin isang wanan. Ijay pa'y kalsada, mabaling ka amag na. Ang amapay at dito likod pa'y langit, tinagnamag. Tila mo dildilawam. Kaya nangaron mo ti magna dito likod. Lumabas ang malangan, nakadugay. Amukay, sipsiputan na dito bunga timanggak. Ay, basta, di nagkinaawatan ta. Siya, ti mangilako ka dagito bunga ti mangga. Gets mo? Ay, santa nagkinaawatan iti dayta abanag. Siyak ti akin kukwa, iso a siyak ti mangilakaw. Paray, kunak man nagsyat tawita. Awan niya ron ti kwarta pare. Amam, lima basak kita balay dala kay Marting, kan bakat openg. Anyat nakita mga ijibalay da. Nagkaro ti bunga di manggana sika.
Kalalaingan na apursan. Aya, apag iso. Nangina ti presyo ti mangga ita. Amaw, noon niya ti pampanunuta. Ako pa, amo ka. Nagdalanak daytan, omeng. No kayat mo, planwen ta na imbag. Tama pantaburasan di bunga ti manggada, ha? Ay, katuan Kalpasan na, mapantaila ko. Ay, sus, kateng-kateng Ado ti kwartata. Ado mga arak ti magatang na. Sigurado na ita. Niya lagi din. Bakit di walis nga Apay, agwalis ka. Sige, nasayaan ba? Tamatulungan nak ngaglinis dito'y parangan. Nak mawalisan dagitay bulong iti manggaan at nag. Uston to no umay daburasan dagiti bunga na mayata nalinisan. Na. Talaga plan gayam nga ipaburasan niya. Ay talaga. Kunakmat kan ka amulak na di amangga. Dad, siyak timang karaid kadagiti bulong na. Ta siyak timang paburas. Ay, di tatan niya aga pa. Na, sana ka mabutang. Sina no, sina. Na, kunan day taa. Jaki palobo sa sikat yag numar. No adaman nas kanyag numar, awan sa bali no saan na siyak. Siyak laay, nangagmaw. Walis ko dayta. Batam day walis ko na. Ibatamon at asak ti agwalis. Ibata mo na kati mapirday. Ibatam ko na. Nada. Ang paya pagin inagawan nyo na itawalis. Saan ka makibiyang dito, sika? Damdamag klaang, tanakaigam kayo adwa di tawalis. Ay lumabas kay laeng nana. Di kan makibiyang. Ay, nahi, apaw. Sayang mo't dagita bunga timang gayaw na nagadaw. Apay, adi yung barata, intay lang ko yaw. Kano nagngina ti bunga timang gaita. Nakaplanon ang nalaing pare. Good. Inton bigat. Mapantan libasen aburasen dagiti bunga ti mangga. Inton bigat itirabay pare. Ni, rabi aya. Kunak man numalam. Makita na tadag iti agasawa Martin Kanuping. Hindi mo sakit na awatan di plano ta. Saman, naawata kon. Naglawag nagtungtungan tayo di rabi mapantaburasay. Wen, sige. Rabiin no rabi. Si Kati umulay. Ni, sak. Apay asak na Kano da ti plano ta? Sakpay mo't nga dalatag na ti pagulyam. Anya, Uy, nagsakit. adalatig mo. Adda nga rod. Apay, adi mo yung pagaray tayo di nagplano ta. Ha? Kat itungtungan ta si Kati umuli. Dua pa'y tilatag ko agsumbangir pare. Dua pa'y gayam. Wen, Hagasang data niya laki ni. naganak nga rod. Na, Naguray ka. Kasla saan ka mamati? Kita ang makayat mo. ay, san. Saan kita ang tapno mamati ka? Ibaba mo itong dito sa sapin mo. Oo na. Ay, diyan ka nakitaan. Tapno makita mga rod, dua alatag ko. Ay. Yasadag mo tarupam. Ang mga nung sa bali, alitag din na. Na. Saklotan ti umuli. Good. Oh, kaano tama panan? Marurudak ka. Intun bi ka titirabay, tinagtungtungan ta. Ayun na niya, maliplipatak mo ten. Niya lagi din. Di kan samad makawawa. Makawawatak. Oh, sikati umuli mo na siya. Ulit-ulitam. Ay, si kagaya mo. Sika. Sakit ti ulok king kanya lagi. Numala ko jay bunga ti mangga. Gumata ka kiti bagas. Mapanak ang grocery. Mabadan mo tayo na makapagpariba na kiti buko. Naglaing ka. Ah, At dan plano, mnuan niya't panggastusam da itapaglakwan tayo timangga. awan maaramidam. Tanakasarita ko, dagiti agburas iti mangga. Umayda intong biga. Masapada. Ay saan? Lapda kita. Ha?
Naplano ko na nasaya at Martin. Awanan ti maramidan pa'y. Maturog ako tanay rabi ay. Not the plano, pues, at damat plano. At damat plano kagatangay. Pare, ayan mo ngayon, pare. At daag titilo ka dam, pare. Sige, magnakalaang. Di ka ba't nga may nagtagtagari? Kano ko nam idinag-meeting tang aguli magkaksana yan? Kasi dagtang di ta pagpurasan tayo timangga. Mukha. Tandaanam, nas kanapartakan tayo tagburas. Tamangan na makita na ta. Apay nga mingagpakita tangay, siyempre aglamang ta. Kas pangarigan ta makita na ta. Amumon ta ramidaw. Nene. Aguray. Santan sapay na pagsaritaan day ta, ay meeting ta. Masapul pa'y aya pagsalita niya laki. Naliplipatak nga rod. Sige, ibagam noan niya ti aramidan, no? Makita data. Unay ka na. Nagkapoy ta. Utet mo. Medyo nakapuyak nga rod ti recitation pare. Tilay bagbagamon. Basta no na makakita ka data. Tumaray ta na dahos. Tumaray. Kunak man no lumaban ta. Lumaban. Uwan. Nilaki. Napay kabaalam ti dumanaw. Wino kumugta. Saan? Nang championak no kumadal. Nalaglag ka man nilaki. Paray. Hindi. Paimutasan na sumbarang. Napanan ng ra. Plus laytak man. Paray. Sus. Nakaturog sambat na ni Jipon timangga. Nakatugawan nakadumog. Naglokon ta naturog eh. Barsak. Ito nga tani ti day bunga timangga. Paguri ka man. Anay! Isa pa sinigsan na tinaganay. Anay! Uy! Aguli magkamangagda ka. Binarasak na ko. Gungko na ma. Paing gamin na nakaturo ka. Relax nga rod. Mangrugi ako nagburas timangga. Agsaganakan. Sige. Mangitinag ka nga rod din pare. Kuwan, ngalaki din. Bakit, Openg? Bakit? Nagring ka? Bakit? Bye. At kamang mangagaw. Nasaya no manggag mo iti bukod mo nga urok. Saan? Dinggam ngamin kasla naggapod di tarwar. Aywan, kasla. Ay, saglam ka. At tagburburas mangga. Aywan. Nakaigam iti flashlight ti lugaw. Inta kitaan bagay. Ay. Unaan datapay dagiti salbag. Hoy! Da kayo kang tatakaw iti mangga! Mulak na itawanan kayo iti bahin. Siyak! Ti akin mula iti dayta mangga! Ay. Lakay, timaraydan. Dada, dua dagayam Anya pa nga tiraramidam, kamatam idan na. Katsikangay! Aday gam ko flashlight. Apay, saan ka makataray no day gamo plus light? Salbag ka. Di mo pa'y kabaulan nga ramidan ti bana gasiksika. Ay! Ay, di na kunada! Ay, jak makita ti dalang ka! Nakadayo ta ka din. Pare, sabalin saan lugar na ito nakatanunan ta. Saan nga na? Masurutan ba? Nagadayon dito Imposible ba't ang masurutan data pa Kahit no, nagkapsot da tumaray. Sa bagay, ano na ito napurusta mo?
Sagay sa taas ako ko naman. So, permini, al ko. Adumot pulutan da ito yun Nya pulutan ng ibagbagamot. Anyang ingarod. Pagalsam ta iti sinigang alamas. Ilako ta. Kat no iso ti plano ta. Ay, Ay, salbag ka. gayam, wen. Malagip kon. Iso ti nagmitingan ta. Ila ko tagayan, tapno da igatang ti arak ken pulutan na ya. Salbag ka. Nuarak kan pulutan, nagalistukan niya lang. Sakpay man. Malagip ko adagos Pagilakwan ta kay. Sika man. Ije lambar. Na. Nung iji drugstore. Nay, apaya kita-kita da kakasta. Ayawan ti kwartak no plano dak nga old apay. Nya kay mutan na. Uray no kasti ti panagropro pa may. San mi mata may turid ti manghold abiti kasking kanya laki. Hindi raman yung pare kinapundo na. Kaya't da ka lakwan iti nasamit amangga. Nalaka lang da ito, inana. Na, kita akmad. Oh. Nagdadakkel ngagpaiso amangga Gulpin yun na. Ay, isag mamanungay dita. Kasti na. Oh. Oh. Isag mamanaw. Ay, nakinunap. Naginad. Nalakadaytaan priso na niya na. Ay, Kwa, nana, medyo nanginaday ta. Nagkikinamat kami-ngaming kadag ita yakin ko kwa kat iso natagsan na Uy, nilaki. anya. Sao ka mata, sao. Pinasapol ng ibagam da ita. Nilaki. Ano iso pinagmitingan ta? Yawan na talaga tinunot mo. Nilaki di. Ay, apaw. Sino nga tangay dagi ay nagtakaw iti mangga mulak. Ay, Mulak na ijay. ipilit mo kang mulak. Siyak tinagbambanaw ka nagimulmula. Siyak tinangsibsibaw, aging ga di makal, aging ga nagbunga. Ay, Sus, anya pa yung iti burasek ita. ay apaw. Ay lakayadan sapay mo imbati dagi diag tatakaw kahit. Yung kakagumatangan iti tinapad di tatalipa pa. Mabisi na ka. No si kakuman tinapad. Amom ngagladla di ngitak. Ay, nakarkaro ati pa nagladingit ka. Tawanin, maburas ka. Ay, tay mangga. Ay na. Managing bubukod kan tumo nga mingkay. Lagi kwa amuray saan mo ako kwa. No sika ti man naging bubukod. Kano sika? Sika ti man naging bubukod. Sika! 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 Kunat manay, nay! Maistresak di tarupa, maun. Ha! Daloob, amangga! Gumatan kayo! Naglalaka! Gumatan kayo! Nidilaka! Lako kayo, iti mangga. Woy! Nanggas ka lang, dadamo mo't kanyak. Sigod mo't naglaklako, kiti prutas si kamat. Kano si kakuma ti pangilakwa kay Jay bunga ti mangga, may. Ay katun Yag mo dito, itagatangag, tailakaw. Agam, nay. Adamo ten imuna anang buras. Day, sino ngay mait? Pinurus day, di na minsan narabi ay. Di namin sa narabi kunaab. Ay, agam saan mi anabigbig, dagiti nagtakaw, nagpuraws. Ay, sayang. Diyak lang amin din na magkat kada umeng. No, sa dinot na ngalaan da iti da ito yung lako na kanyak nga ilako ka mangga. Nangalaan da ngay, kaawa mo puros mula da amangga. Unik pa iso aya. Apay nga ya, diyak din amag. Apay nga ta. Apay ngay. Ngay di nakamat mo tinagan ni umeng kat urayak lasimgar. Nada. Isudan sa mo tinagtakaw kadagiti bunga ti manggamay.
Ay, anya lakit din ay dagita nga standby. Awan sa't maarami dyan, iti biyag dyan, no isuda man tinagtakaw. Lunag kinawatan ta ko ma, iti pailaang. Nga ipaburas tan dagiti bunga ti mangga. Awan ko man problema ta ita. Ay, kat sikaman, makiinagaw kan tumagamin. Anya, makiin-innagaw. Si kalangarudan ti makiin-innagaw iday. Duata ang nagmula. Pues, duata nga rod ang mangila ko. Iso apagbingayan ta di kwarta. Kas di kumaa. Anya, pagbingayan. Apay, si kaya ti gumadgatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Saan na ya? Naminsan ka lang nga gimatang iti bagas. Hap kilo lang. Hindi pa'y napalabas sa bulan dayjay. Huh? Bakit? Aglabas-labas man ni Uming di talikod ti balay. Ha? Sige, ipaburas tanin ton madamdama dagita bunga ti mangga talagay. Narigatan no maunaan datamanan dagita ngagtatakaw. Agmamangga talaga dagita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.